Goodbye, ma'am! Mga bata, ang assignment ninyo, ayaw niyo kalimte. Yes, ma'am! Bye, ma'am! Bye-bye, mga bata. Suda po sa assignment na ito, no? Times. Lagi lisod bitaw kaayo, yung thousand pa jud. Saan na ito napag-answer? Magtinabangan na lang butan yung buhat karon. Ay, Maria. Mo kuan sa kami, mo agto sa kuan kining baka nako, kuaon sa nako, ako sang ibalhin. Ya dili ka mo sabay sa mo ato mi sa balay, dito mi magbuhat og assignment. Buhaton ang mudahan kay para lima, okay na. Mo apas lang ko, magto lang ko unya dito. Sige, bala ka. Salamat, bye-bye. Bye! Maninggalan pa ingon sa inyo, Maria. Oy, tubigan man kaayo. Ano mo si Yaw-Yaw di habiti? Wala ka mo kaatambak ani. Dito na kanangagi sa shortcut ganina, Maria. Kung dito po tanangagi sa shortcut ganina, ang tubig sa mo taga dire. Oh, Maria, oh, maayo ani, para dali na tama man sa itong assignment. Magamit ang kalkyo. Magamit og kalkyo nya ang problema, wala man mi kalkyo sa mua. Saan na sinaroon? Gani lisod ra ba kay tong assignment nato? Ubi ako kasabot ato. Gani no, naparehas bitaw tanin niyo. Ganit. Tara. Karon, kay nabalhin na nako ang kanding. Muadto na siguro ko ila Maria kay nagbuhat na turon sa sila assignment ba. Pati ba itong nisuda ba ya? Uli na ako makaya karon. Manundog lang ko sila. Magdali ko di. Basta ha, magbuhat ta sa tong assignment karon magtinabangay ta ninyo. Wala man. Magparehas ang answer ana mo Maria. Ngano man di ayo magparehas og answer. Ang atong buhaton ane, mali-malian na to. Partan magmali ko sa number 1, ikaw magmali sa number 2, number 3, number 4. Ano ba para dito magparehas og answer? Dali na to buhat karon kay tawag ani manangita ka mama man ana to TV. Dali na. A few moments later. Lucio, asa man tong example ni Ma'am ganina? Gisulat sa blackboard, na-copy nimo? No, wala ra ba? Na! Unsa man taon ka? Oy, ikaw bite. Wala ko kakapin, Maria. Ikaw? Wala po. Nagdanghag ra man ang mga dagway ninyo. Nya saan man nato ni pag-answer karon? Ikaw din wala ka magsulot ya. Wala pod. Ikaw mo'y danghag, kay nganong wala nimo gikapi. Mao na Maria, mayra ka sa tabi. Nya, kami mo pa sa Ningland, ganong wala na kapi. Mao jud nya karon kitay mahay-mahayon. Samo ka gud mo bi? Napoy pinasamo ko. Nya, saon na to ni Ron? Ang mahitabo na to aning tanan karon, parehas ta ninyo tanan itlog. Kay nagparehas naman tayo ni nagdanghag ang naong ani. Si Dudong Pawix na lang gid itong pag-asa, kay basi nakasulat siya sa example ni Ma'am. May lagig mo apas to. Nya kulod man kay tug-utok. Basi di ay. Kaningon ba ito siya sa tuwa ka ganina nga mo ni siya sa balay ni human niya panugway. Kuan nito oy, si Dudong Pawix pa. Wala naman day Wala naman day. Inyo ang assignment? Wala pa. Nganong wala pa man abi man ako nakasugod na mo. Palingkura ko ninyo ha. Unsaan pagsugod Dudong Pawix nga wala man may example ni Ma'am? Ikaw nakasulat ka kaganina. Wala pod. Kamo di ay. Samot naming wala. Example ra ni ma'am ang inyong gikabalakan di ay. Ayaw na mo kabalaka ana. Ay ngano? Kay na ako'y dala diri na muhatag diretso og answer. Wala na example. Automatic. Ha? Nakadala ka og. Unsa pa man di ay, nakadala ko og kalkyo, nakahiram ko ila Brian, hapit ko ganina. Okay kay Dudong Pawix. Dili na ta man lisuran. Kung wa ka mo apas diri Dudong Pawix, murag ikaw ra joy mapirpik. Unsa pa man ang atong gidugayan, magbuhat na ta ninyong assignment kay para makadula na ta. Kay una bi. Grabing Maria, una-una man. Una jud ka makahuman og answer undi Maria. Ako sunod na Maria ha. Hala, kadako din sa answer sa number 1 o. Tanawa ninyo. Kung wala ka dalag kalkyo si Dudong Pawix. Milyon di ang answer o. Hala, Dali bitaw. Di dali, number 2 na pod. Dali abi. Sige, kopya ha bitaw.